sa imuha. Bisan pag isalikway nimo si Lord dili gyud mo salikway sa imuha. Bisan pag mubulag pa ni Lord, si Lord dili gyud mo bulag sa imuha. Bisan pag manago pa ka, apan si Lord pangitaon gyapon kaniya. Kay wala niya gisakripisyo ang iyang kawalingon dito sa cross, dili tungod kay naluoy siya. Apan gisakripisyo niya ang iyang kagalingon dito sa cross tungod sa iyang dakong gugma sa imuha. Igsoon, bisan pag mutalikod ka ni Lord, si Lord dili gyud mo talikod sa imuha. Bisan pag isalikway nimo si Lord dili gyud mo salikway sa imuha. Bisan pag mubulag pa ni Lord, si Lord dili gyud mo bulag sa imuha. Bisan pag manago pa ka, apan si Lord pangitaon gyapon kaniya. Kay wala niya gisakripisyo ang iyang kawalingon dito sa cross, dili tungod kay naluoy siya. Apan gisakripisyo niya ang iyang kawalingon dito sa cross tungod sa iyang dakong gugma sa imuha. Atong taga-ag reaksyon ang gisulti aning bata, no? Nagyawit siya nga within feeling, murag I believe mga Pentecostal ni sila, no? Mga Pentecostal ba nga. Ang iyang mga statement nga gibuhian wala sa Biblia, no? Wala sa Biblia, puro kung ingon ana pananglitan ba ang kung tinuod ning iyang gisulti kuno, so walay maimpyerno. Kay laliman nimo bisan kuno mubiya kuno ka sa Ginoo, pangitaon ka sa Dios, mutago no ka. Grabe ang iyang explanation, guys. So ang iyang statement kung imong paminahon mahimong abusado kaayo sa Ginoo. Kana bang kung imong tuohan ang iyang istorya, walay maimpyerno. Ilima nimo bisag mobiya ka sa Dios, mutalikod ka sa Ginoo, pangitaon gihapon ka sa Ginoo. Guys, that is a disinformation. Disinformation na. Ang gibuhat sa Dios, John 3:16, whosoever believeth in Him should not perish. Makita na to, kinsa may gitagaan sa Ginoo og kanang eternal life. Kadtong mi-believe kaniya. Whosoever believeth in Him should not perish. Wala misa whosoever nga mutalikod nako, ako gyapong tagag eternal life. So kung imong paminahon ang bakak aning bataa, wa arbas Biblia, walay maimpyerno. Kay bisan pa ka og maghimog dautan, hala, pangitaon gyapon kuno ka sa Ginoo. Bisan mutalikod ka sa Ginoo, pangitaon gyapon ka sa Ginoo. So kung imong paminahon ang istorya aning bataan wala sa Biblia, walay maimpyerno. Nya atong tan-awon unsa man na sa Biblia, pastor? Na John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth should not perish. Kinsa maning dili ma-perish. Katuning hing-believe sa iya ha. Ug ang tinuod nga may believe sa Dios, walay desire og tinguha nga mutalikod. Mo na klarohong istorya nato. Disinformation ang gihatag ani nga bata, kisa kay nagtudlo ka ani. Kinsa kay pastor niya nga nagtudlo og disinformation diri sa social media. Lima nimo na. Kung imong paminahon ang iyang istorya, way maimpyerno. Kay bisag mutalikod kuno ka sa Ginoo, pangitaon gyapon ka, luwason gyapon ka. That is wrong because we know nga ang Ginoo tinuod na higugma siya, nagpakamatay na siya sa krus. Pero kung dili ka mutuo niya, di ka magmanumbaling, period, kung mamatay ka impyerno. John 3:36, siya nga nagatuo sa anak di nasilutan. Ingon na, ang nagatuo sa anak, adunay kinabuhi. Apan katong dili mutuo ka niya, dili makatilaw sa kinabuhi, hinunoa ang kapungot sa Dios magauban kaniya. Kaklaro anak. Asa may
asa may tinuod dihang iyang istorya. Mao ni guys, bantay mo ha, kay daghan kayong mga deception nga mga pagwali-wali di sa YouTube o Facebook. Unya, ang tumong ani niya is to gain the viewers. Pero ang gihatag is disinformation. Sige yung sa Biblia. Si bisan kinsa nga mosalig sa anak, manag-iyag kinabuhing dayon. Apan siya nga kinsa nga musalikway sa anak, dili makakaplag og kinabuhi. Kay ang kapungot sa Dios magapabilin man diha kaniya. Usa iyang yaw-yaw. Bisa kuno kumutalikod kuno ka sa Ginoo, apason ka sa Dios. That is wrong because the Bible says, ingon siya, kung dili ka mudawat ni Kristo, i-reject nimo sa impyerno ka. Mura na prinsipyo sa Bible, guys. Kini disinformation ang gihatod ni ining bataan ni. Munang ayaw mong tuon ni kay bakako ni. Okay, salamat guys og maayong adlaw.